Usa ka sugbuanon dual top-notcher. Mao ba? Si Dr. Jorel Tangpos mihatag og grabing garbo alang sa iyahang pamilya ug gani sa iyahang komunidad human siya motap usab sa board exam. Si Tangpos nga usa nakadoktor karon ang top 5 sa 2019 Nursing Licensure Examination ug top 4 sa October 2025 nga Physician's Licensure Examination. Ang sekreto niya, dili ang pagcramming. Matud niya, every time I crammed, all the information just disappeared right after the exam. Ingon niya sa CDN Digital. Alang niya, dili makatabang ang pagcramming, apan ang consistency ug paghuna-huna og saktong strategy nga makatuon mao ang nitabang niya nga mahimong dual top-notcher. Sunod sa napulo ka buwan nga pagtuon ug pagtan-aw og mga procedures nga makatabang niya sa board exam, kini usab ang nitabang niya nga makuha ning maayong resulta sa board exam. Ang iyahang pagkadoktor karon adunay daghang rason, apan usa sa iyahang dili malimtan mao ang iyahang high school teacher nga si Dr. Martinez nga mao'y nag-inspire kaniya sa pagpursue sa maong propesyon. Ug usab sa iyahang mga rason mao pagpadayon sa damgo sa iyahang inahan nga gusto usab mahimong doktor sa una. Matod sab niya, ug ikaw mo pili sa imong kurso o propesyon, piliya ang propesyon nga makita nimong buhaton nimo hangtod sa hangtod. Mao ba?